Sincerest apology. Pasayloa ako ninyo. I would like to repeat it. Pasayloa kami. Kinasing-kasing nangayo ko og pasaylo sa mga residente sa Island Garden City of Samal tungod kay sukad pa sa una. Mahirumduman ako. Dili pa ko opisyal, nahimo na kong opisyal 2007. Walay nahimo kasulbaran sa ato ang problema sa kuryente. Kinasing-kasing nga nangaypasaylo si Mayor Al David Uy sa iyang ginsakupan tungod matud pa wala niya matuman ang iyang gisaad sa katawhan nga hatagan og maayong supply sa kuryente ang isla. Tuig 2012, gisaad si Mayor Uy og mga opisyal sa Samal nga hatagan og kasulbaran ang problema sa elektrisidad sa isla. Apan iyang gikasubo nga hantud karon nagpabilin paghihapon ang maong problema. Misaad kami nga among himuon ang kutob sa among makaya. Apan, pag-abot sa Kongreso, pirming mahilom ang ato ang tingog. Dismayado ang mayor sa Northern Mindanao Electric Cooperative con Nordeco kay nahimo siyang bakakon sa iyang katawhan tungod sa pasalig sa maong kooperatiba. Gikapoy nami og paabot sa saad sa Northern Davao Electric Cooperative nga ang submarine cable na naapaingon dinhi sa Samal. Karong adlaw, Hunyo 28, ang gitawag sa mga opisyal sa Samal isip the eve for a bright dawn ang sinugdanan sa bag-ong Island Garden City of Samal. Sa pagkakaron, ang city government sa Samal nagagamit og renewable energy aron dili mapalya ang operasyon sa lokal nga panggamhanan. Apan isip amahan sa syudad ug isip mga pinili na mga lideres, kinahanglan namo ang balongtaron nga solusyon sa problema sa kuryente. Dugang pa sa mayor nga unta dili tungod sa politika ang hinungdan nganong hantod karon wala gihapon gitagaan og bili ang dugay na nilang hangyo. Dakong kantidad matud pa ang gakawala sa ilang pundok kada tuig. Komedya pa sa mayor nga dili na siya makig-away kay basi matud pa masuspende siya. Dili na nako gusto makig-away. Kung inyong nahiramduman 2016, di na lang nako to expound. Kay Pasig, maparehas ta ni hubahib, masuspended. Isapod ni. Dili kalihok ro tungod ni aning mga suspension. Hantod karon, wala gihapon gilihok ang gisaad sa Nordeco ngadto sa isla. Dugang pa sa mayor nga nahimong amang ang pipila ka mga opisyales sa ilang probinsya. Ang Kongres nahimo namang amang. Naatay gobernador na nitabang unta gisuspend pod. So asa ban mi padulong ani? Dugang komedya sa mayor nga ang isla sa Samal murag biktima sa gugma. Mao ni ang nahitabo sa Samal, biktima sa gugma. Nanaghan na lang ang anak, sa aran gihapon og kasal. Nahimo ming martir ani. Generator ang sagad gamit sa mga negosyante para maka-operate ang mga establishmento nga nagtukod og negosyo sa Samal. Idungag lang nako, problema pod namo ang healthcare. Kung inyong makita, walay dagko na hospital ang Samal. Ultimo na mga dialysis center, wala. Nganuman, dili sila mosulod diri sa Samal kay mahadlok sila maguba ang ilahang mga ekwipo. Anda mugasto ang syudad para matubag ang panginahanglanon sa elektrisidad. So, willing ang city mugasto para sa submarine cable ug substation. Pero diri na mo iagi sa atubangan. Kay this is more advantageous because of the distance. Ang Samal na lang ang nagpabilin nga nagakuha og power supply sa Nordeco sa mga lugar sa ikaduhang distrito sa Davao del Norte. Rhea Montecalvo, Newsline Philippines. Stay safe.